bugi na rin. Bambot na. Ano man, ay mo dito. Ay lana. Wow. Kaya ilan mo nga. Dito. Yung sa magpambot ko no. Uwa na sa day mo kwarta ron. Bambot niya. Ito niya pilunggo. Tubigol. What's up guys? Puno sa mga guys no, wapit sa kinan guys. Bantang na ako sa bidiri. Ay guys. Is Goliath. Is Ibabina. At tumikuan busay guys no, wapit may sa kinan eh. Sipyatin ni Ron, maglakaw lang may busay. Ano po sila? Ano po sila guys? Mas maprisila guys, likod ko na sa ali pa malagyan oh. Wapit sa kinan guys oh. Paabot to may niya, di pa sa taon may sa kilikilid. Gilid ah. Guys, atangin din nyo nga mo i-upload nga commercial sa Pagyawan, Dinamituel ha. Nga Shed Market, Shed Dinamituel na. Naibago kuyat. Oh, makita niyo si Ate Priscilla, si Babina, si Billy Vilmar. So guys, man guys, so nabot ang sakyan mo pareha pa ingon sa busay. Okay. Mao tani mo sakyan kini guys, yang pandi pare kay magsugod so nabot na. So gi ka na me pingon sa busay. Dum karya likod dong. Kana ito yun. Ada dia. Dalo dia. Wajib problema. Nagluto mo gulit tugod. Sugo kay pato ni mga driver ba. Nagluto ko. Ako ipila ka ninyo sa mga writer, director, director sa istasyon BYHB, mga drama ngayong gisuwa, tandumanan. Kuha mo na gaw. Bayan. Yo, no so sige mo nga gaw. Agi ko be. Kini ang akong suliran. Sugado to sa Ano naman yan? Ano naman yan? Init dito kami. Haka, pakpakan. Iyat mayo. Ano naman yan? Picture naman yan. Putik ilaga nyo. Ay, ano naman yan? Picture naman yan. Ano to? Ano to? Pira na naman yan. Pira naman yan. Ay, mga kakigol. Excuse me. Ligit sa'yo, musunod na mo. Sugado to sa masipang si Demi sa bukid guys. Vilmar. Pagpapalumin ka na. Guys, demi sa bukid guys no, demi dapit sa busay no. So kita po dapating iubag. Okay guys. Yung tugnaw kay guys. Oh, damo so oh. Parang agi guys. Tawad guys, i-open guys. Kita mo guys oh. So sure lang yapon guys. Okay? Okay. Ito lang kay bro kasi say mula sa pinsa apuhan. Ayan na. Say mula sa pinsa kawatan na. Say mula sa pinsa tulisan na. Wala siguro kauban is na tulisan. Feel ako ba? Bugno kay dire. Bugno kayo, no? Bugno man dire, bukid man dire. Bukid man dire. Ha? Bukid man dire, tugnaw. Bukid dire, tugnaw. Sa ikasuwagan na ang title na sigot sa lugot. Siya may liman, siya may lasapin ni Kigwa. Ayabido, Kigol. Init dire kan bugnaw gyapon. Ini si lugot tunot. Ini ha, init inyo ha. Sugato ng susi, magpapap. Init to. Naam gugga. Si Mr. Kita.